Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Ayaw ninyo hunahunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulun-an sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan-i kini, samtang may langit pa ug yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing dyutay nga bahin sa balaod dili gayod sayloan hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Daghang mga balaod sa mga Hudiyo nga pag-abot ni Hesus murag iyang giusab. Gani si San Pablo nagsangyaw gyud nga dili na kita ilalom sa balaod. Kay ang ilalom sa balaod padulong sa kamatayon. Mura bag kadtong balaod nga gipatuman ni Moises nga gihisgutan sa unang pagbasa, murag wa nay bili. Ang importante nga motuo na ta ni Hesus. Mao na ang uban moingon ang pagtuo ni Hesus mao ra gyoy makaluwas. Inig-ingon nimo, "Nituo ko ni Hesus," wa na, luwas na. Inig-ingon nimo, "Si Kristo maoy akong sito na, Ginoo ug manluluwas," wa na, luwas na. Mura sag sakto. Nya gisulti pa gyud na ni San Pablo nga dili na gyud ta mailalom sa balaod, kay ang ilalom sa balaod dili maluwas, kay ang balaod naghatag og kamatayon. Ang pagtuo nganha ni Kristo mao gyud makaluwas. Nakaron si Hesus niingon sa dinhi sa atong ebanghelyo, Matthew chapter 5, 17 to 19, ang dili magtuman sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Na nalahi naman sa hinuon eh. Kay niingon naman sa noon si Jesus, tumana gyud bisan ang labing gamayng bahin sa balaod, kay mao nay makaluwas. Hay may sakto ron ani kaning gisulti ni Jesus o ang gisangyaw nilang San Pablo? Ha? Ipatuman man ni Jesus ang balaod. Unya ingon mas la San Pablo, ay na mugtuman na ng balaod, tuo lang mos Ginoo. Mao bitan nang moingon dayon ang ubang tinuhan, way relihiyon nga makaluwas? Kay diha sa relihiyon gud naa man diha mga balaod, naa diha ang atong credo, naa diha mga doktrina. Asa pareha gud sa Simbahang Katoliko, pila man kabuok balaod nato nga naa diha sa canon law. Purting daghana, 1,700 kapin ka mga canons or mga laws nga atong angay tumanon. Ingon ta, ay nagtuman na na. Tuo ni Jesus, dawata si Jesus nga imong personal savior mana. Nya si Jesus din nag-ingon man sa diri, tumana gyud ang tanang kudlit sa balaod. Hay may tinuod ani ron. Ha? Hasta ako galibog na biya ko. Canon lawyer ba ako sa atong simbahan? Galibog sa ko ako bitaw no, sayop man tingali ning among sigig tudlo aning balaod. Sige pa mi didtong tuon-tuon anang balaod, perting kapuyag tuon, igsamon patas balaod. Ana no, di na jud ko ganahan mo balik og tuon. Wala ang gisulti ni Hesus atong ebanghelyo, wa ni musupak sa giingon sad ni Hesus ni San Pablo nga ayaw na mo pailalom sa balaod, sunod na mo ni Hesus, tuo na mo ni Hesus. Ngano man? Kay matud pa ni Hesus sa iyang introduction, "Ayaw ninyo hunahunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ko kini isalikway, kundili nihatag ko og hustong kahulugan." So ang pagsunod nato ni Hesus, kung ato gid siyang dawaton nga atong manluluwas, mo buhat diay ta sa balaod sa hustong paagi. Nya unsaon man paghusto ang balaod? Tanan nga balaod, balaod ni Moises, balaod karon sa simbahan, hastang balaod sa atong katilingban. Kani ba ang civil society? Balaod mangyapon na sama anang mag face mask, mag social distancing. Balaod mangyapon na nisunod man ganing simbahan, ingon lockdown, why kuan, why misa. Pila man to ka buwan nga wa tay misa? Awa mo, wa na mo kahinumdom? Hapit mga 2 ka tuig, March 18, 2020. Mao gyud to'y una nga lockdown. Mingaw kay ta dinhi. Nya ni balik ang kana nagyong misa nga murag kana bang ingon ani ba nga normal na kanus aman. Mga November 2022 or ana, kay pag misa de Gallo nato daghan naman. Di naman kay tabadlongon. Ang mga tiwasunon sa una adto naman lang atong Kilid's Coral maglantaw. Kay di man pasudlon, kay napuo ra kabuk pasudlon din eh. Kato balaod man to sa civil society, gituman nato pero sa hustong paagi. Unsa may gusto ni Kristo sa pagtuman sa balaod nga makalangit? Tumana ang balaod uban sa gugma. Gugma. Dili uban sa kahadlok. Muna si San Pablo ningon siya, free na ta. Unsa man ang free? Wa nay kahadlok. Mutuman tas balaod nga way kahadlok. Kay nakaapan gud nato ang balaod, manghadlok man gud ang balaod, alaron prisuhon ka. Naon man din ka. Nang nisikat na sa TikTok katong unsa to? Mapriso ka. Na. Sige, unsa to? Sige. Bidyuhi ko. You are not allowed. Mapriso ka. Ang balaod ba gigamit nato pag hadlok. Dili na mao ang pagtuman sa balaod, di na makaluwas. Kinahanglan free. Pasabot nahigugma ka sa balaod. Anha pa ta makasabot sa spirit of the law if there is love in our hearts to follow the law. Wa gani nang gugma, kahadlok ra. Away kalainas mga sakristan nga uban nga muyaw-yaw na ganing pari, nganong wa na may sakristan? Hala, managhan dayon na sila, maghilom-hilom na gani ang pari, wala na yaw-yaw, wa na sakristan. Iniglingi sa pari, wa na sakristan. Asa na mga sakristan? Ah, managa na sa banda pader, sa banda pader. Wa sa kikalainan ninyo kamo ba ay murog bayad og taxes, imbarguho ng tanan ninyo mga properties. Hala, bayad yun, linya yun, bayad yun, kay deadline na. Pero wa gani mo ingon, ingnon lang palihog, bayad mo sa inyong taxes, awagin mo bayad. Hala ka niya, hala ka niya. Pero ino prisuho na mo, ang tanan prisuho na. Hala, parking mo ng inyong sakyanan dias daplisdan, kusog ra ba kaayong clam, sana claming din eh. Ala, padaplin gyud kay maklaman unya. Pero wa gyud moklam, nya hangyo-hangyo las mga kapitan, mga officials barangay. Palihog, i-clear ning kuan, ayaw butangig obstruction, mutan-aw lang. Ah, sapa. Kana lang atong mga tindahan dinhi. Allowed ba guna nga ang tindahan anas kilid sa karsada? Unya butangan pa jud pandong-pandong ari padong sa karsada? Allowed na dili? Nya wa din na badlungas ato mga barangay officials dinhi. Gibadlong oy, gisultihan na, pero wa lang nila higugmaa ang balaod. Muna moingon lang, "Oh Kap, oh Cons." Ah, inig abot nga to, wa lang gyapon. "Sunod na lang, Cons." Pero ingno na di ay taga head office gikan sa Manila, ang tanan nga obstruction gubon hasta ang linimpyuhay lagi. Kanang mga iro, ayaw na na buhii dihasdan kay hazard na sa mga motorista. Pila na kabuk gamotor nga nangabali ang bukto, nangabali ang lawas, ang uban nangamatay gid tungod anang iro nga naglubog anang daan. Nya mokalit og bangon, mulabang diri, mokalit og balik. 14 taong daghanang nangatumba nga mga motorista. Ah, wa gyud panghipusang iro, gukuron pang motor usahay. Mugukod sa motor, muhaksiyog sikmat sa gasakay, asa mo og katumba. Ana. Nganong wa man nahipusa nga gi ordinance naman na? Hawa may panghadlok, butangig kahadlok. Kana bang pulong sa leader ba nga moingon ay tumana patyon tamo. Asus, hipos dayon eh. Kana yung word nga "patyon tamo." Ana. Hadlok kay ta ana. Lingiyay mong tupad. Ing na di ka mahadlok ingno ka patyon ka. O na, ang uban na to mga leaders, mapugos na lang hinuo gamit anang punga. "Patyon tamo." Sige ron, supak mo na, "Patyon tamo." Ah, ikaugma, nanay mga sangit sa kanal, nanay nagtihaya tighaya dito. Ala, mauna ni, mauna ni. Hipos, hipos, mauna ni, mauna ni. Ana, kinahanglan pa batang hadlokon? Dili. Mo na si Kristo makatuman gyud balaod kay di man siya mahadlok. Sampulan tamos gituman ni Kristo nga balaod. Love your enemies. Oh, kana. Kinsa ninyo dinhi ang mutuman ta sa kamot? Kanang kumpleto yung pagtuman ba? Oh, tanawa, mga buangon mo. Love your enemies. Giyon sa pagtuman ni Kristo, matod pa niya, kung tamparoson ang imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Si Kristo gikulata og maayo, dili lang tamparos, latigo pagyod, gihubuan pagyod, gipurong-purungan pagtunok, gipapas-an pagkrus. Grabe ang pag-among-among sa iyang mga enemies. Pero unsa may gibuhat ni Kristo? Siging tuman, "Love your enemies." Gilansang sa cross, "Love your enemies." Di ba? Wa din na gisugo sa Old Testament. Gisugo na ni Moises, oy, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Ug mao nay usa sa mga translation sa "Love your enemies." Kay di jud mahitabo nga ang imong kaugalingon himuon nimong enemy. Gawas og mabuang ng imong utok tungod sa depression, mo nang maghikog na ka. Pero normal mindset, di gid ta makig-away sa atong kaugalingon. Mo na ay gyud pakig-away sa imong silingan bisan pag patyon ka ng imong silingan. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na siya, "Sugod karon din ajud ko makig-away nimo." Sige, ing na. Sige na. Ing na ba? Oh, kamo sa dihang nas online, ing na ng inyong kaubas balay, kamong nagtan-aw des TV, ing na, "Sugod karon din agyud ko makig-away nimo." Tanawa, di ba, iniksulti anas asawa, moingon din ang bana, "Sana all." Oy, mga buangon kay tas tanan, mutuman tag balaod, dunay limit. Ang gusto ni Kristo, kompleto nga pagtuman. Sama nang moingon, "Bayad mo taxes." No, sige. Pila may percentage? Ah, tumana gyud na tanan. Hangtod sa katapusan. Ayaw gyud pag-ingon-ingon nga kani safety ko ni kani ay so daga dato na bitan ng gobyerno. Ah, pobre ra ba kay ta dinhi ning atong nasod, pobre kay ng atong gobyerno. Naalay dana mo ngadto sa Kahugan, ako ginang mensyon nun. Katulo na kuno na approve na pagin mi kana na ang say nga na kanang approval gikan sa city council nga na-approve na nga ablihan nagkarsada ngadto. Hapit na lang may mga matay. Wa pagyapon maablihig karsada pagkaduol ra gid anang Kahugan gikan sa city. That is only 6 kilometers gikan sa syudad gyud, gikan sa Simbahas Guadalupe. Nya naa nay 3 kilometers padung sa Napo nga karsada. 3 kilometers na lang gyud padung sa amo. Masuya kay ko dinhi sa Liloan kining akong parokya. Musuot ko ngadto padung Lanipga, ngadto padung Mabini, purting mingawas mga daan ngadtos Paril ana pagkanindot sa mga daan, mingaw kay daan, layo na kaayo sa syudad. Ang amo didto ang kanang magabi mo sirbatog kusog ang kanang jeep diri sa Guadalupe, mabati ko sa amo. Pero wa gyud mabutangig karsada kay pobre ang atong gobyerno. Why budget? Tinuod ba kaha? Dito pa yung nagsukod dito tungod sa akong kalipay kay gisukod na gyud, topographical pa yung sukod. Hala, ako'y gasto dito, mga kuan, mga tanang gastuhanan, kaon ana ko sobra na tingali 200,000 akong nagasto ana diya, sige sukod-sukod sa kuan kay malipay lagi kita sukod di ato sa pakanon ana na mahilom lang daw buwa ana ra ba kay pobre ang gobyerno, why budget or wa lang gyud tingali ma-implement kay why nahigugma namo didto sa Kahugan. Gugma di ma-implement kay why gugma ang taga-gobyerno ngadto sa taga-Kahugan sa pangdako. Nya ako nahigugma man ko sa among taga didto, labi na sa mga senior citizens o sa mga masakiton, at tabang ko dito sige yung sukad pa atong year 2000, pari naman ko 2004, pagkapari nako nga 2005, sige na ko ditong share sa kolekta, palit anang simento, patrabaho anang dan para lang yun maagiag motor. Kaluoy Ginoo, ubay-ubay na yung nangakras sa motor dito, nangakras motor, pero sige lang yapong das motor kay ngano man maura may paagi nga madali-dali nya perti man yung lisuras daan. Ako lang sang gipasimento, sobra na tingali 2,000 or 3,000 kasakong simento akong na gasto dito para lang masimento. Maguba naman kay mainas, simento naman kay og di sa simento on perting danguga, bisag mag four wheel pa ang habal-habal. Kasabot mo ng habal-habal nga mag four wheel? Kana bang duha ka ligid sa motor plus duha ka tiil sa kanang naang driver, matumba lang gyapon. Katawa ko atong pertig yung danguga ba niya, muahat man gyud nya, nangumpra mag isda diri sa Carbon kanang para sa konsumo dito ba. Di sakay na sa habal-habal ngadto ga four wheel kuno sila. Sus, natumba man yung habal-habal, nat yabo hastang katong gibutangas isda. Ang isda nangahawagtang ngadto nisuot ngadto sa kakugnan. Ha, ila na sang gipangita isya, mura naman hinuntanig nanikop og isda. Imbis mamasol og isda, nanikop na kay siging kabkab sa mga dag. Asa naman tong isda? Pila naman nakabuk din? Kuwangan pag-usap. Ni pasok ding isda ngadto sa mga dahon, sa mga layang dahon ba. Luoy kayo. Anang nahigugma man ko dito, sige yung bahin sa kolekta dito. Pero kay ang atong ubang mga opisyalis gobyerno wa man mahigugma, why karsada. Hala mo diya. Mao na ang pagpatuman des balaod, labi na ning balaod ron sa atong presidente, panahon pa man na ni President Digong, farm to market, access roads, farm to market. Dagko kay mi gasto dito sa hinon karon ang mga mangga na daot man sa atong audit, nangabali man. Pero naa man sa mi ngadtoy mga farms. Dagko kay gasto, pliti palang daan sa habal-habal, dagko kay gasto. Magtukod mig balay didto, ang paghakot palas materyales, magtukod kag payag, dagko kay kag gasto kay ang plite palang daan, hapit gidoble ang presyo sa imong gipalit nga sin, mga kabilya, mga simento. Kay layo man. Ya, unsaon nato ani pag-asinso kay wa may gugma ang nagdaas balaod. Gugma bisan dinhi sa atong simbahan na nagakabkab na sa tadiyag imburnal, unsa man na, bunga nas gugma o kalagot o kana bungas gugma? O nya kining ato rong pagtukod og kumbinto nga mo-cost nag mga 35 million, bunga nas gugma o kalagot kana? Salamat sa mga nahigugma na malit og slot. Ang atong SBF DAC na natay halin nga ni total na og 9,042 ka slots. Oh, pakpak. Ug nahigugma lang gid mo ani, tag 500 ra gud ni per slot. Wa na hurot dayon ni, napay 66,958 ka slots nga available sa SBF DAG. Tag 500 ra ni. Salamat kayo sa nahigugma nato dinhi. Kaning tanang ni view nato sa online o kamo dinhing tanang nanimba o ang gugma gyud sa pagpanghatag, kana bang the law of charity, the law of generosity, mao gyud atong tumanon, dali ra kay tang makahuman sa ato dinhing mga proyekto. Ako sad, the law of transparency, the law of sincerity, ako sa nang gituman sa akong pagpadagan dinhi. Wa gyud sentabo aning inyong gipangdonate nga wa gidapat sa simbahan. Og makita na ninyo dinhi, naa pa gyud tay record, accounting record. Nya sa ato sang God's Protection, Healing and Joy, special slot para sa atong Holy Week og sa atong fiesta celebrations, ang ato sang halin niabot na sad og 1,359 ka slots. Oh, pakpak yapon. Sus, kaning gugmahas ni palit ani, lipay kay tayo. 43,641 slots pa ang available. Dali ra tingin mahurot kay 100 ra man ni per slot. Ako lang ning gihisgutan kay kita dinhi hasta gani sa atong mga bayronon sa mga sakramento, ako ginang gi-emphasize love offering. Gugma gyud ang basihan. Love offering. Inigingon pila may bayad sa kasal, love offering. Nay mangutanan ako, "Pader, kanus aman ang mass wedding?" Nako, ngano mag mass wedding man? Insya, may na lang ba maka barato ta? Nako, tanawa ra ng bayad nato diha, pirmi man ang mass wedding. Pwede man mo bayad mo piso hangtod 1 million, pili lang mo asa mo diha dapita abil asay kaya ninyo. O kaya-kaya ninyo 10 pesos ibayad, oh, mas dako-dako nas piso, lipay ta. Nganong di pa man gyud mo magpakasal? Ah, wa di ay sila'y gugma sa pagpakasal. Ang balaod nga ayaw mo pagpuyo-puyo, wa nila higugmaa ang sakramento sa kaminyoon. Kay piso ra gud na atong ibayad diha, pwede ra gud. Ug di jud ka ka-afford og piso, mo kasal ra gyapon ko nimo ninyo. Ana, magsabot lang kita. Kung wa jud kay ma-afford nga piso, kay ang balaod sa Ginoo, maimpierno gyud mong gapuyo-puyo. Uspon ako ha, og mga matay mo kamong nagpuyo-puyo, maimpierno gyud mo bisan kamo pang mga civilly married couples, og mga matay mong way sakramento sa teaching nato sa simbahang Katoliko, maimpierno gyud mo kay that is mortal sin. Nya ngano pag yung dugay-dugayon nga piso ra may ibayad nato dire? Di na ko guilty kung maimpierno mo. Pero ako'y maimpierno, kamong tanan na langit kay ni pakasal mo, congratulations. Andam kong magpa-impierno para ninyo. Ah. Unfair sa dana eh. Pero matod pa ni Hesus, basta magtudlo lang mo sa kumpletong balaod, di gyud mo maimpierno. Mo na yang giingon diri, apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagtuman niini, mahimo gyung dako. Sa gingharian sa langit. Mao nang bahalag masakitan mo dinhi usahay, inyo pa kong ikiha ngadto sa higher authority, tudluan ta gyud mo sa balaod. Di gyud ko manamtam og sulti nga kamo giyawaan na, nga kamo padung nas impierno. Kay ngano man, nahigugma man ko ninyo. Isip pari, gibiyaan ko nako tong akong uyab para magpari. Mas gihigugma nako ang pagkapari kaysa pagkaminyo na. I love you very much. Di ko gustong mangadto ta sa impierno. Di ko gustong maulipon ta sa yawa. Gugma ang atong gamiton, kay ang gugma mutuman gyud sa tinuod nga kasuguan. Manindog tong nahigugma.